Kinabuhi sa probinsya. Sa buntag pa lang, mata ng tanan. Kasaba sa manok, kusog nga tingog sa kaban. Adlaw nga hayag, hangin nga presko. Kinabuhi sa bukid, way samok way peligro. Kikuha ang pandong ug milakaw si papa paingon sa uma. Kay adunay nag-harvest sa iyang kaumahan. Pretty kainit sa panahon. Pero laban lang Japon. Ngana man jud para nay makaon. Gikuha ang karaw para ikaraw sa humay. Kay sakto na ang init mopaugas sa humay. Mga bata nagdula sa tunga sa nataran. Tingog o katawa rang ilang hibalan. Bahalag mga mumu o disgrasya, basta punong-puno sa kalipay o grasya. Gabi mo abot og magsiuli na po ni sila. Grabe ang palibot ug sobra na skalaay. Way TV, way internet nga makalibang. Apan ang gugma, way kapuli sa kantidad. Probinsya nga yuta, simple nga kinabuhi. Apan puno sa gugma, kalinaw ug panaghiusa. Diri sa bukid, layo sa samok sa syudad. Kinabuhi malinawon, wala kapantay sa bahandi. Kinabuhi sa probinsya.